food trip namo diha. Hapon. May hapon na din. Hapon, otro. O di hapon. Dali ra ka mag-adjust. Bitaw, karon tudloan ta mo sa bago na po namong recipe nga nauna na po ni Bulkit o karon ako kauban na karon si sila nimo karon. Tantan tanik. Oh, Tanix. Tuluan ako siya sa pagluto sa gitawag na tortang butong with mushroom. Tayo ang mga process mga ano siyang pang genius rin nakabaluan ni matang nito out. Genius Sabi ka ba nga? Pasabot sila nga ng ginana nimo. Actually, ang purpose na ginana is matingala mo anong gadubol ka lang idura bato. Ang purpose ani niya para dili madawat akong bato diri. Tamong holy place na mo. So, madawat ka man dili holy place. Medyo gubot-gubot pa siya kay tungod kay bago pinag-renovate sa mo mansion. Karon, ayan naman ipatong diri karon ang atong kan. Di ba magsumunod ta? Kasi makaingon mo mga hindi ka pa lumuluto. Sino expert niya ng mga luto-luto eh. Kasi matingala mo, sa dili sikahin mo na, buang mo sila dili. Kaning yan nga pag-process nga, masugnuran ibabaw sa ubos. Ang purpose ng silalom, hindi matipok ang tanan na kanang mga mga abog ba kana? Aligato. Aligato, abog, magtipok sa ilalom sa permero ang kala nga layer. Ang mabilin dire katong kasiga pa. Lupad ng kala. Init na kina. Kaya nga among gigamit di ay imo ni magdala to sa mga maisan, sa mga sagbutan. Ayo lang ninyo nagapil ang mga ungan, ubos kilis yung kasilyas kay ay naglumi. Tapos syempre, sa pagluto sa gula tapos mga hinog na sili, pero lami mang hinog na sili pero mas nice kay mo sa tanaw nimo ang aesthetic value niya ba kaning pagkagwapa sa imong giluto. Kung sa gulan po din green, pula, mag-color po siya. Ano siya? Una, dikuskusan niya. Tapos i-mix na to din ang itlog. Tapos siguro na to ang atong itlog ng sagol na to. Tapos sa mga bago. Ay, ang health benefits kaya itong gihiluto na ito nga kanang tortang butong. So, nagtindog ang inyong mga Dili na rin kinahanglan ang mga kuan ani, mga energy capsule o mga kapsul-kapsul, mga element, dili na. Pagka ninyong gamiton na ni, so basta lagi pwede pa maihayan, pwede mabitag. Para pwede mabutang pa ang hangir. hangiran. Ang hangir, pito ang hangiran. Bisan pag isa ka daw lubig. Karon, sugdan na nato ang pagluto sa tortang butong. Sumut-sumut ang sibuyas, walang teknika. Di mo halata nga gutom kay mo. Butangin yung sibuyas na dala yung kalha, paborito ninyo. Ipakusog kalayo para dali siya maluto, ni maibog yung silingan. Nagtuon yung silingan nga, wow, lami sa sultan. Sibuyas, laguna, inutang pa yun. Tapos galing sibuyas, dapat inyo ni ipa-brown. Ipa-brown gina ninyo daan, kay parang, ang tabo na, musurop sa, basta ipa-brown sa mukha, spin. Kanitong giandam nga butong, atong ilunod niya siya, dire sa same as usual. Kani gibutangan na mo ni siya kanlasa daan ang amo gibutang dire. Gina pahimang no ha. Mga bata bawal magwat-awat ani. Torta di butong con mushroom. Kani siya mo na siya pagkaon pampagay na gyud para sa mga tatay, sila mga apuan, sila mga lulo, mga likanan nga murag lutay na kayo, murag para mo barog. Para street kayo. Lutuan ninyo ning torta con torta di butong. Ana? Ayaw kayo palabi. Ayaw lang niyo palabi og luto gyani pagkaon og gyani kanang panalag sa gyud recommend once in a week. O dili aside sa pagpangita sa silatan. Ang kunan ni, ang problema lang aniya tong torta di butong. Ang problema lang ni kung sobraan mo ni siya kaon, magbaklan na ka. So magkikiyo. Sige naka. Dili siya pwede masobraan.
Yan yan. Yan natin atong... Ay, kalimot mo nga. Ayaw mo kalimot yung taon ng pag Gaya padayon. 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 Di ba? Di ba to? Ba to? Pare, basta may basta makaingon mo dira ba? Basta makaingon mo diyan, makahilo nilang doon dira. Atog yung tilawan atong pagkaon. Una. Manara. Ano ta? Lami lagi ni. Kano? Kana ba kay makanap ta dinay makaon. Kana na. Pagbuhi pa ka. Kana. Makaan. Lami ile. Okay guys, ang lasa. Okay daw ka na